Mga kaigsonan og mga mahal namong tigpaminaw nining tungora karon, ano sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kining tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, kinasing-kasing nga mag-aghat kaninyo nga kining among programa inyo kining sundan hangtod matapos. Kaya ang mga pagtudlo nini gikan sa pagtudlo kang master o amo usab nga gipadan ang pagpanudlo. Kung makita ninyo nga aduna kami gigamit nga mga basahon nga referensya nga gitudlo ni Master Karamo, kana gigamit dili para sa pagsupak sa Biblia. O nining tungura among mga mainiton nga pagpangamusta sa tanan ang mga kaigsunan sa nagakalanlain nga mga dapit karon. Og labi na sa mga chapter president, kumusta ka ninyo? Din maoy gihimo ninyo o may pagbaton kamo og radio station nga inyong ibayran para maialagad kining atong programa sa PBCM. Kumusta kining tanan? Labi na sa tanan nga mga membro diri sa PBCM compound nga nagpabiling na pagkadayhan sa PBCM nga wala magpadala sa PADM. Sa mga kaigsunan diri sa dapit sa Cagayan de Oro City, kumusta kanilang tanan? O dili nato pagkalimtan ang atong paglikom para sa PBCM Palace Reconstruction. Padayon ka na. Kang Brother Jerry Edkila diri sa dapit sa Tagulan, kumusta kanimo Brother? O sa mga kaigsunan diri gyapon sa dapit sa Tagulan, diri sa dapit sa Natumulan, kumusta kanyo? Labi na sa mga kaigsunan diri usab sa Balingasag. Kumusta sa inyong pagpatalog? O ako lang ipahinumdom nga importante nga magasunod kita gyud sa atong programa para dili kita malingla. Og nining tungura karon, magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab ang inyong alagad, ebanghelista Brother Eric Camus. O garon sa pagpadayon, magpaila pa ang uban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab inyong igsoon, Brother Dibs Risaban, ang umusta kaninyong tanan, mga kaigsunan. Katambayayong nausab ninyo karon ining atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug kauban po din nato karon sa studio, atong kauban nga ministro, Brother Mario Warlito Chabet. Ug niya ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta og maayong pagpatalingog usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, magigauban usab kaninyo pinagi sa tulumanon nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog nining 35 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao, adunay matag adlaw Domingo ug Sabado sa inyong pagpatalinghog. Og gipahinumduman kanunay ang mga kaigsunan sa PBCM nga dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga atong gisaulog kini katulo sa usa ka tuig, mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29 busa giawhag ang tanan sa pagtambong nining mga higayuna. O kumusta sa tanan nga nagasunod sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City, ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa RPN DXQ Teleradyo Cagayan de Oro City. Matag adlaw Domingo alas 12 ngadto sa launa ang tagnas kahaponon ug adunay pagsubli niini sa matag adlaw Martes ug Huwebes alauna media ngadto sa alas 2:30 ang tagnas kahaponon. Live sa Facebook mga kaigsunon ng programa, makita usab kini sa YouTube, ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa mga suking tigpaminawan dinhi sa Dipolog City, ang atong programa mabati ninyo din hining maong sibihan sa RPN DXQ Dipolog Radyo Ronda matag adlaw Domingo alas 6 kadto sa City ang tagna sa kagabihon. Live gyapon kini sa Facebook ug makita sa YouTube. Ato sa kumusta ang mga suking tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo din hining maong sibihan sa Power Radio matag adlaw Sabado kita mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog. Duha ka hugna mga kaigsunan, unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kapunon ug ikaduhang hugna alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang tagna sa kagabihon. Usa nga naghatag og kinabuhi mao kining JRM Auto and Motorcycle Parts Trading, din gapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries. Nahimutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa mga kaigsunan og mga suking tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City?
Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Mount Apo Radio kon Ronda FM Teleradyo matag adlawng Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon live sa Facebook mga kaigsunan. Ato sa mga kumusta ang mga kaigsunan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa B Radio Waikurat FM matag adlawng Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Din gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Cebu City? Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa DYLA. Matagad lang Domingo duha ka hugna mga kaigsunan, unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon. Og mabati ang ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon. Live gyapon sa Facebook. Din gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa PBCM. Kumusta usab sa mga kaigsunan o mga suking tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur. Ang atong programa mabati ninyo din ining maong sibihan sa DXAL Like FM. Matagad lang Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon din gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado. O usab kumusta sa mga kaigsunan nga nagapatalingog dinhi sa Bato, Plaridel, Misamis Occidental. Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa Parte Radio FM. Matag adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion mga kaigsunan live yapon sa Facebook. Ato usab gipangumusta ang atong mga kaigsunan nga naa dinhi sa United States of America. Silang Sister Tise Kulihat ug usab si Sister Lily Patterson. Ug usab ato pong gipangumusta ang Amakiton Hermias family nga nagyapon dinhi sa United States of America, ilabi na sa atong igsoon Brother Nicodemus Nicky Hermias. Ug usab ato pong gipangumusta ang atong igsoon nga naa dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta kanimo Brother Premo and Sabang. Ug usab ato pong gipangumusta ang atong igsoon nga naa dinhi sa Manio San Remigio Cebu, branch number 85. Kumusta kanimo Chapter President Brother Ginilo C. Bintulan. Ug usab sa iyahang Chapter Vice President, kumusta kanimo Brother Roberto A. Inot. Ug usab ato pong gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion, ang PBCM Legal Counsel. Ug alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa number ni Brad Rooney, mao kini makita ninyo sa screen mga kaigsunan. 0917-811-8882. Ug usab, ang ato pong mga official nga mga bagong basahon, i-display na to. Kung naglantaw ka mo sa itong video mga kaigsunan, makita ninyo sa screen ang atong mga bagong basahon. Ug usab, isunod po nato ang uban pa natong mga basahon. Available na kini mga kaigsunan dinhi sa atong main branch sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Ato sab nga gipahibalo mga higalag mga kaigsunan sa mga nagsunod sa programa nga kining kanhi ministro o ebanghelista sa PBCM nga mao si Aquilino Valencia. Makita ninyo sa screen ang iyang hulagway kung galantaw kamo sa Facebook, tanawa lang ang iyang hulagway. Ayaw na ninyo kini pagtuuhi. Kaya gitagak o gi-expel na kini sa PBCM o kung aduna may iyang gihimo nga mga pamahayag nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya na lamang og walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Chief Minister at the same time Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Og dinigiyo na mga kaigsunan aron sa paghisgot sa tema, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Okay no, pahibalo pod Brad Ron, Brad Deber, Brad Eric nga sa tanang mga gipang-expel wala pa man moabot ang adlaw sa paghukom Brad Ron kay basig makaingon ang mga katawhan nga anong gipang-expel ba na sa ila ra ng kabuang. Nagwalit ta kay para madugangan. Pero nganong i-expel man kay magkinabuang man imbis na ay sakto nga doktrina laino nila ang mga pamaagi. Kung dili man magtukod sila pagtulunan. Na lugar dili nato na i-expel. Kaya ang pagtulunan sa dili man duha. Isa ra man na. Busa nining atong pagtuon karon mao ni ang pagasgutan nato ang pagtubag no sa atong pagtuon nini ang pagtubag sa pangutana ni Jerby Suaso Madrid. Part 3 na kini Brad Ron, Brad Deber, Brad Eric. Og tungod kay kini man ang pangutana ni Jerby Suaso dinhi sa Madrid. Ato sang pangamustahan ang uban pod nga nagapangutana usa nato ipaden kini pagtubag kining iyang
gipangayo nga gikinahanglan nga atong matubag ang iyang pangutana, Brad Dever. Okay, Reb, atong pagabasahon mao kini ang mga pangalan sa mga nangutana. Unang-una dinhi, Jerby Suaso dinhi sa Madrid, Surigao del Sur. Ikaduha, Guhilde Efraim. Ikatulo, Efren Anino Guhilde. Ikaupat, Boy Ortiga. Ug ang ikalima, Rigor S. Aled Anep or Anep dinhi sa Sumilaw, Bukidnon. Okay, sa dili pa ang atong pagpadayon sa pagtubag. Ato sang basahon ang comment nga sa adtong Sabado, no? Sa Milabay nga Sabado, Pizza 22. Sa atong programa sa Power Radio Berdron, sa Villanueva, dunay mga hitabo nga kini ang gi-post ni Dani. Gani, siya po'y nag-delete, pero kakuha man tagupya. Kaya ato raman ang mabati nga aresgado kayo na pa iyang banta o niya magsige pagyod og ang asawa sa magtutukod sa mga pagtulunan hilabihan ka pangyawa-yawa ba? Why disiplina bitaw sa baba pananglitan niya madungog. Oh, grabe ka witwitan. Ang atong gisgutan kay nagpamatuod man sila nga matuod, debate, dili punite. Punite na ambot lang ninyo. Kinapaya sa mo sa inyong gidaghanon. Hinaykan hinuon mo sa among i-alkontra i-answer kay kamo may mangutana di og sa pangutana pa ni igo lang gid mi motubag. Kanya isog kay sila Reverend ato ning hangion nga kanang inyong kaisog dad-ana sa kahanginan ayaw dad-as personal kay basin unya og mahinaykan. Usa ato lang gi tan-aw ang ilang movement, Brad Ron. Igo rata musukli kung dunay tibuok og sa kwarta pa. Sinsilyuhan na to. Tanawa sa inyong gidaghanon sa PEDM ug sa gidaghanon sa PBCM. Oh. Nakaron patuo man lagi nga daghan. Ang usa sa atong igsuon sa pagtuo nga ang iyang ginikanan mo ate brabatog panumbag. Sus murarbag dako lawas. Ikaw magsumbag-sumbag ka nako. Ambot lang nimo. Butihon ka gyud. Busa ayaw pag ingon ana. Pero tungod kay ang amahan ug anak dili mawala ang pagtahod isip amahan siya ngadto sa anak. Pero pagkahibalo ni Brother Eric ang imong komento sa Messenger dili nako, Brad Eric, ikaw mo ang patughan nga imong basahon ang imong gi-comment diri nako. Atong mabati mga mahal namong tigpaminaw ang mao ni Rib adtong nag-comment ko human adtong pagkahitabo sa Villanueva, no? Na akong gipadangat diri nga mensahe tugod kay dili man lagi kita makig-away sa personal. Ang atong kaisog atong idala sa kahanginan sa pagpanubag o sa pagpasabot sa mga katawhan nga naminaw. Ani lang. Muni Reverend ang akong comment. Pero dili ko makig-away nila sa personal kung giisip man galing ko nila nga kaaway. Kining ako paglaban sa PBCM nga ilang gitalikdan, dili ako ang una nila nga gikontra kundili ang PBCM kay ang PBCM tinukod na ni Master. Mao na ilang gikontra. Natuman na karon ang giingon ni Master sa una, moabot ang panahon, daghan ang magdaladala sa iyang ngalan. Oo. O sa imo ikasulti, Brad Eric, igagaw ba nimo si Hermonius Macrayog, dili? Sa kahimtang sa physical Reverend, kini sila mga giingon tag relatives ko man gini sila, no? Kay usadiha nga mga membro, kanang mga membro nila kasagara, ako nang uyuan, igagaw, pag umangkon, o mismo gani ang akong amahan na adiha, nahimong ministro. Pero kay ngalan sa pagtuo, nasayod man ang kadaghanan, dili man malilong sa pagtulon ang PBCM, nga ang PBCM mo ginay tinukod ni Master. Unya, dugang pa, kining PBCM, sa gikaingon na ni Master sa atong magtutudlo, nga kanang pundok, nga dili na gani PBCM, kaugdahan na sa yawa. Basin og muna ilang gikasakit, Brad Ron, Brad Dever o Rib. Pero dili kita ana ang una nga nagpagawas anang akuan. Sumala lamang sa gipahayag sa tong magtutudlo. Okay, naklaro na mga mahal namong tigpaminaw. O
Sa pagtubag nato sa pangutana ni Jerby Suaso diri sa Madrid, part 3 naman ang ato nga ang PBCM gyud mao tinuod mga mahal lamong tigpaminaw kay kini si Macarayo igalang Jerby Suaso amo ning giapil kay basin og malingla po kanila gikopya ra ba nila ang wali namo nga Espiritu Santo. Ako may nagtuloan ni Macarayo. Pero katong na ilang gi-additional nga bag-o pa nga magpa-rapture na sila, wala na kana dili na kana tinudlo sa PBCM. Sa kang Kristo na nga rapture, natingalam nga nimi, nagwalig Espiritu Santo, ang mulawas nila kuno Espiritu Santo, pero sa katapusan ang mulawas nila Kristo kay hakuton mo kuno sila ibutang dito sa bag-ong langit o bag-ong yuta. Kung gumikan kay Espiritu Santo manluluwas, siya'y magpaibalo sa mga tao, asa niya dadon ang mga tao nga iyang luwasunon. Kung asa na, didto sa bag-ong kalibutan. Busa nituo ang mga anya sa pidim og rapture. Dadon ta ba? Busa nituo ang mga anya sa pidim og rapture. Dadon ta ba? Nakaron, ang ato nga pagpamatuod, si Master sa wapan ni sila magbuhat na mabitaw na ang Espiritu Santo. Si Master may katumanan sa pagtulo namo. Bisan pa lugar kamo nga wala pa sa kabaturan magdumili. Pero ang nasayod na, sama magod sa panahon kang Kristo, ang nagdumili kang Kristo, katong dili magtotoo. Ang nidawat kang Kristo, nga nasayod sila, mo ang mga tinunan ni Kristo. Wa pa ni sila magbuhat gipropisya na daan. O kugira ba ni si Macarayo kay gipangutan namin tulo, nga ako si Danilo Nakwa o si Johnny Bagaipo. Kay moabot na ang panahon nga naay muguba sa PBCM. Kanang paguba ba? Wala una ang PBCM. Kay sa mas balay ba nga nagbarog? Guba ang balay. Totally, kung makita pa ba nimo ang balay, diwa na. Mo nang ipasidaan ni Master nga, dili gyud ipabungkag ang PBCM. Kugi magtimaan si Macarayo ani. Atong pamation, di nagprograma kami sa DXRU Radio dinhi sa Cagayan de Oro City sa Radio Ultra. Atong patalinghugan Brad Ron, Brad Eber, Brad Eric. Usay gisulting Master? Ingon si Master dito, unang-una giingon sila, gipangutana si Reverend dito o si Danny Nakwa, nga kauba ministro si Brother Johnny Bagaipo. Bungkagon ba ninyong PBCM? Kanana, niya bungkagon ba ninyong PBCM? Usa sa ministro ni Tubag si Brother Danilo Nakwa, dalion ta, mato pa dili Master. Usa sa ministro ni Tubag si Brother Danilo Nakwa, dalion ta, mato pa dili Master. Wa na sumpayig Master. Gibalik niya anang pagkagabi, kadaghana na, nangutanas Master. Bungkagon ba ninyong PBCM? Dili. Niingon dayon ang mga tao, dili Master, ingon des Master. Ayaw bungkaga ang PBCM kay international rabane. Na nagpabilin di ay ang PBCM. Reverend, atong nabati ang tingog sa presidente o founder sa PADM nga mao si Macarayo. Iyang gisaysay ang mga ebanghelyo ni Master mahitungod sa pagtulunan sa PBCM nga atong panahon na sa diyang nangutana ang magtutudlo. Tulumi gipangutana daw Brad Ron, nga bungkagon ba ninyo? Gisubay niya, i-mention niya si Johnny Bagaipo, si Danilo Nakwa o ikaw. Sa pangutana sa magtutudlo, bungkagon bang PBCM? Pero ang nitubag sa pangutana sa magtutudlo, mao si Danilo Nakwa. O niya, gidala dahil sa kadaghanan, mao gyapong pangutana sa magtutudlo, bungkagon bang PBCM? So dili. So conclusion si Macarayo, dito kang Claudio, nagpabilin di ang PBCM. Kaya di man ipabungkag. Karon pangutana Macarayo, kinsay ni bungkag sa PBCM? Di ba katong naglain? Kinsa may naglain? Di ba kamo? O kinsay wa katuman sa sulti ni Master nga dili bungkagon ng PBCM? Kanang imong kauban nga mao si Mr. Nakwa nga nagapanamastama sa PBCM nga matod pa niya reject ng PBCM kay pinilian na. Ingon pa siya sa social media, Brad Ron, nga kaluoy sa mga pinilian. Hoy, ayaw pagbinata dani. Makigdebate baka kanang debate formally kay dili man na binata imong anaon kinsa may mutuan ani mo pagkaluoy sa PBCM pinilian na pinili gani mo nga og butsabton labihan ra ba mo manaway sa binuhatan na lisod na kaina nga diha i-target nato sa binuhatan murag nagsugnod individual. Siya sa murag nagsugnod siya rin sa mga kasuko sa mga members PBC nga taliwala nga ato nang gitubag nga di ta muuyon nga ang PBC pinilian gipost-post lang yapon social media nga kaluoy sa mga pinilian. Gwapo sang tinubagan kay taman ra ana amot sa nang bersikulo kapitulo ana ni abi man nato og isog yun kay haron ipadayon gipang delete man pod ang gipang post nagpakita lang gid sa pagkatalawan. Okay, tungod kay basta gi-post anya dili pod mapuslan wa man koy post pod. Mao pod. Ang gipang post na karon
Nag-ingon si Master, ayaw gubak kay ang PBC maoy ma-internasyonal. Na kung man kay ka mo subay makarayo, mamanig gikulbaan na mo, kay bata pa man ka, nagibungaw na ka. Gawas aning danay, kay tiguang naman eh. Magwang pa man ni namo na. Pero, mo na ilhanan nga, di ta mauwaw ana. Nahiktan tas atong katarungan, kisa may mutuan na ubutan ka nga tao kung nagsunod ka sa programa na mo. Wa man may mamakak, man ang among giingnan nga tulisan sa pagpamatod. Kaya gikawat man nila, igalang Jerby Suaso. Nakaron, atong timanan, atong i-display ang pangutanan niya. Pero dili tanan pangutanan ni atong tubagon, kay pagka matapos ni kay di man isa lang ang pangutanan ni igalang Jerby Suaso, Brad Deber, itong pagkabasaon ang na-display nga pangutana niya. Ni Are, batong i-display ang una niya nga pangutana, dayon ang ato lang pagbasaw nakatong ikaduha na niya nga pangutana. Okay? Mao ni ang una niyang pangutana, isunod lang nato display ang ikaduha. Okay? Mao kining atong pagbasahon red, matud pa niya dinhi ay mao brother. Sige brother. Oh, by the way, mga kaigsunan, kining brother, mao kini si Brother Rooney ang iyang ka-conversation Maningon ni. siya ay mao di brother. Si Brother Rooney ang kipasabot ni Higalang Jerby Suaso, ato lang pagkasubayo, nagaingon nini, ay mao brother, sige brother, ni pa ako ipagpalinaw sa imo. Kanibang ikatulo kahugna, matod pa sa titulo sa Espiritu Santo, nga nagdala sa batong puti. Unsaon man sa tao brother pagsiguro sa pagtuo nga ang magdala ani nga tituluha ni sa Pilipinas ug Pilipino ang iyang lahi o race. Unsa may ato mapamatuod pinaagi sa Biblia nga mauni nga pundo ka. Higalang Jerby Suaso o Herby Suaso, amo naman ang gitubag, atong pamatud-an nga hangtod mo abot sa tagna nga matuman diri sa nasod nga Pilipinas. Di ba gingon namo nga kami ang katumanan? Pero balikon nato kay matag panahon adunay ipamatod ni amis ikatulong dakong panahon diya sa Espiritu Santo. Kay ang ikaduhang panahon mao ang panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Og ang unang panahon sa Israel nga kibali ang gihimong leader niya mao si Moises. Og ang leader nga si Moises, siya nagsulat sa gitawag og Pentateuch, the 5 books of Moses, gikan sa Genesis, Exodo, Levitico, Numeros, Deuteronomio. Usa sa iyang masulat, gipamatuod nga ang titulo, matag panahon kanimo kag kinsa katumanan sa bato nga puti, among ilargo, si Master kaysa dapit na sa Espiritu Santo. Pero sa unang panahong pagpamatod, sa wala pa ang panahon kang Kristo, labi na sa panahon sa Espiritu Santo, ang gipamatuod nga bato, dili bato nga puti sa panahong Israel. Dili bato sa pamangka nga mga atong Ginoong Kristo, kundi si Jehovah mao ang bato. Unsay puriba, Brad Eric, sumala sa Biblia? Dinhiri rin atong basahon sa Deuteronomio 32, versikulo 3 ngadto sa 4. Kay igamantala ko ang ngalan ni Jehovah, pakadakoon ninyo ang atong Dios, ang bato, ang iyang buhat hingpit man, kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid, Dios sa pagkamatinumanon ug walay kasalanan, siya matarong ug matulid. Klaro nga nakita nato sa gibasa ni Brad Eric ang 32:3 o 4 nga kay igamantala ko ang ngalan ni Jehovah. Mo na pakadakoon ninyo ang atong Dios, ang bato. Mo ni Jehovah ang iyang buhat hingpit man. Kung mao, Jehovah kay Dios man, hingpit gina basta Dios. Og sa iyang titulo, bato. Muni ang gimantala. Pero tungod kay papagawason man ang ikaduhang hugna nga panahon sa atong Ginoong Kristo, nagbuhat siya utlanan. Nga adunay pag-cut off sa pagmantala sa bato nga mao si Jehovah. Aron ipalusot niya ang ikaduhang hugna nga panahon. Higalang Jerby Suaso. O ang matinaw niya na, Brother Berhain ang prueba. Ni atong pagbasahon rin sa Jeremias 31, versikulo 31, kama 34, diin ang Diyos, nga mao si Ginoong Jehovah, gibutangan og utlanan ng iyang pagwali. Dili na ipaila pa, o dili na ipagwali ang iyang ngalan red. Ni atong pagbasahon, nagaingon nini, sa 31, ani akaron, ang mga adlaw moabot na. Nagaingon si Jehovah,
nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Mopusa kita kadiyot sa di pa ni mabasahon ang 34, Brother. Okay. Nagbuot siyang tugon, iyang gisultihan ang Israel. Kaya di man kita pwede mo isultihan, kaya wala pa man tamatao. Bisan pa gani ang mga tinunan ni Kristo wa pa matao anang panahon na. Siyempre dito niya gisulti sa katawang Israel sa pagpaybalo nga ang iyang gibuhat nga tugon kay ang Israel iya man ang katawhan sa ikadong Samuel City og sa 24 sa kapitulo 7 sa ikadong Samuel siya ang nagtukon niya na. Yan ang iyang katawhan nga Israel. Busa opisyali nga pangalan siyang katawan Israel gyud na kay nakasulat sa unang hari kapitulo 18 versikulo 31. Nakaron kay nagbuhat man siya bag-ong tugon sa gibasa nimo niini nga sitas, Brother. Unsang tugon nga gipabalo na niya daan ngadto siyang katawhan nga Israel. Ni ato pagabasahon Reb sa bersikulo 34 sa kapitulo 31 sa Jeremias gihapon Reb, matud pa dinhi, ug sila dili nagayud magtudlo ang tag-sa-tag sa katawo sa iyang isig katawo ug ang tag-sa-tag sa katawo sa iyang igsuon sa pag-ingon ilhon mo si Jehova. Bisag diha lang ta kutob Reb. Matinaw nga iyang gipaybalo sa katawhang Israel higalang Jerby Suaso tuod siya mao ang bato nga giwali. Nga moabot ang panon nga di na itudlo ang iyang ngalan sa pag-ingon ilhon mo si Jehova. Sa ato pa kung doon na may ilhon, ang iyang panahon, ang muila, ang Israel, kay mo may nakasapon kanya. Mabitaw na nga wala mahibaw sa uban nga mga pagtulunan. Abi nilang napadayon ang panahon kang Jehova. Abi nila pog napadayon ang panahon kang Kristo. Ang atong susiyon karon, doon kay si Jehova, dili naman iwali ang pagkabato. Kinsa ang mupuli sa pagkabato sa atong Ginoong Jehova, Brad Ronnie, sa nakasulat sa Biblia. Walay lain mao nga atong Ginoong Jesucristo kay Jesucristo gipamatud-an sa iyang tinun-an nga mao ang batos pamag-ang. Basahon ko Reb, sabi ko mabasa sa Episo kapitulo 2 bersikulo 20, mao kini atong mabasa. Kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostolis ug mga propeta nga niini si Jesucristo mao ang uluhang bato sa pamag-ang. Busa igalang Jerby Suaso, mo na ni ang panahon, instead nga bato, si Jehova ang ipamatuod, moabot man ang panahon nga di na itudlo to. Mao nga sa ikaduhang hugna nga panahon, ang gitudlo sa mga tinun-an ni Kristo, o mismo ni Kristo, ang iya ng kaugalion sa dapit ang iyang pagkabato sa pamag-ang, dili ang pagkabato, kay si Jehova bato. Kay adunay tulo ka bato. Gani kining gi-expel, ganong di ni namo i-expel. O matod pa ni Brad Ronnie, ang gitawag ni si Aquilino Valencia, usa sa ministro, pero nga naman nga gi-expel, tanawar gud ni di man gud magpatudlo kay ang but niyang ipasabot siya maayo nga laki sa Biblia. Yang gipamatuod hinoon nga aduna gyud kunoy tulo ka bato. Ang bato dili na mao si Kristo kay batos pamag-ang daw, dili pod ang Espiritu Santo kay bato nga puti man kuno na, ang bato si Jehova. Patalingugan ta si Valencia nga matod pa ni Brad Ronnie nga Aquilino nabaling siya. Nganong nabaling sa iyang katarungan kay iya mang ingnon si Brad Ronnie mangalos nga Juan. Siya pusong. Abinyag mapusong na basta Juan. Kay kung mapusong na basta Juan, kining Juan nga ebanghelista diri pusong na ni. Kining sa Biblia. Na abi kay mangalos ang apelyido, ingon siya mangalos, mangaluslos. Kay but niya ipasabot nga ang katarungan ni Brad Ronnie, maluslos gini. Niya ang mga katarungan sa mga ministro kay tinudlo man diri nato. Kita may nagtudlo, pero si Master nagtudlo nako. Then, gi-disseminate sa mga kaigsunan nga nasa field of evangelization. Pero ato ni mapamatian karon. Unahon nato nga siya mismo nagpamatod nga dunay tulo ka bato. Dili si Kristo ang batong puti. Kay si Kristo, bato sa pamagang. Dili sa na si Jehova. Kay si Jehova sa Salmo 18:1-2, si Jehova, bato. Ang Biblia, nagisgot og tuloy ka bato. Ang Biblia, nagisgot og tuloy ka bato. Doon nagyoy kuno'y tulo ka bato. Lahi-lahi sila. Pero, ang katingadaan, pag musulti ni siya, mayon siya nga si Zorobabel kuno, founder sa bato. Kada kuno kahulugan sa bato kay founder man kuno na. Si Zorobabel kuno founder sa batong puti. Tanawara.
Nadugay si Kristo batos pamagang, pero niingon na po siya nga si Kristo daw mao ang founder sa batos sa pamagang. Na mao man ni ron. Mao nang atong gitawag Reverend og nabaling siya kay ang pamahayag wa man magkadibao na kuan man napukot man sa yang kagulingong pagpamaba nga pag-ingon niya si Kristo founders batos pamagang. Busa husto ng imuhang giingog nabalig siya bretron. Oh, husto na rin Ang pag-ingon niya naluslos ka siya maluslos ginini karon. iya man gidoble ang akong apelyido nga mga luslos nya lisod magbasta na to nga Valencia siya nya di po na to pwede ingnon nga Aquilino or Aki masuko na ba ni Sir Reverend nga ato nang balik-baliko niya ngalan Aki nya atong utrohon ki asuko na siya di ano na lang ta sa nabaling siya. Oh, nakaron. Niya atong patalinghugan. Mao na to ang payag sa Sakaras Kapitulo 4 versikulo 7 gingon kana si Zorobabel pangulong bato sa ato ba founder ang buot gipasabot sa bato founder sa bato nga puti kaya nga tong Ginoong Kristo sumasa pamato sa mga apostoles Episode 20 kamo mga tinukod ibabot sa bato kanan nga mga apostoles nganini o mga propeta nga nini si Kristo mao ang bato sa pamagang dili si Kristo ang batong puti kay si Kristo bato sa pamagang dili sa na si Yoba kay si Yoba sa Salmo 18:1-2 si Yoba bato ang Biblia nagisgot og tuloy ka bato si Yoba bato founder siya sa Israel si Kristo bato sa pamagang founder siya sa Hudiyo ug mga Hintil Roma 9:24 kita gitawag dili gikan sa mga Hudiyo lamang kundi gikan usab sa mga Hintil. Hintil o Hudiyo, dito si Kristo nag-founder sa gitawag og bato sa pamagang. Dito si Kristo nag-founder sa gitawag og bato sa pamagang. Ano mo? Hudiyo kuno, gitawag kuno ang Hudiyo ug mga Hintil, dito kuno si Kristo na himong founder sa bato sa pamagang. Si Kristo nag-founder sa bato sa pamagang. Si Zorobabel po kuno bato. Ang buti pasabot ko ang kahulugan sa bato founder pero asa na founder si Zorobabel nga may yang gituhan nga bato imbis si Yoba may bato founder kuno si Zorobabel nga bato sa batong puti ato ni siyang i-challenge Espiritu Santo man na ato i-challenge rin asa man ang imong versions Biblia nga si Zorobabel founder sa bato nga puti og asa pod ang imong referensya may lagi mga ka Aquilino nabaling siya nga si Kristo founder pod sa batos pamagang. Oh, nindot nga pangutana bretron atong para patugan. mawala na nang nabaling siya Okay, may manglaki ka ni siya kay grabe man ni manaway di ni mo Reverend. na og di matubag na tinuod gyud na nga nabaling ka mo na imong panumbalingon maglain ra ba na siya murag si Mitchell Bendelio ba nakaron ang atong susihon gyud walay lalis nga si Kristo founder pagka si Kristo batos pamagang higalang Jervis Suaso pagpamato na nga niabot na ang ikaduhang hugna nga panahon kaya ang unang hugna nga panahon bato man siya ba sa pagwali sa Israel nga mga katawhan sa Dios pag-abot kang Kristo si Kristo na ang giwali nga gitawag og bato sa pamagang niya founder kung si Kristo bato sa pamagang diha ba si Kristo nag-founder sa batos pamagang kung ikaw na dili pwede nga ang imong kaugon imong founderan oy gitawag kag founder pero nay imong gi-founderan na unsa ba pod nga si Kristo maka ang bato sa pamagang nahimo pod siyang founder sa iyang pagka siya giunsa ba na nimo pagpangwenta matud pas Tagalog parang nasiraan ng bait ang taong ito nakaron murag makakatawa ta. Pwede sad ta, pwede mo Brad Eric, Brad Deber, Brad Ron mo katawa samtang napahigayon. Og dugang fast tinagalog kanang giingon nga nagmamarunong. Radit, nagmamarunong pero talagang Mangmang Brad Ron. mao na. Dili agmang kay katong agmang pares man na nas dagat ba og diha pa nas tubig kasili. Karon na pangitaon na to prove nga nabaling siya gyud. Founder ba si Christopher Deber? Founder sa pagtuo dili founder sa bato sa pamagang na. Unsay prueba nimo? Niya ato pagabasahon rin sa kining nga Biblia, kining The Voice. Naaday imo napod ako Apoy ako. Prueba nga di ta para sa ning padim nga magkinagaskas silang atong mabasa din ni referensya kapuliki daw kanang pakli-pakli si gani ba sa kinini ang naay Kodigo kay gikopya lagi niya atong wali kay makita man ni kay kuan man high-tech man makita ang atong mga reference. Pero kami dili ganyan na mga referensya aron dili ma-diferensya tanas balin siya karaw-karaw siya paggamit niya abrief history oy.
nagbuhat siya kaugalingon yang ngordeng. Karon, nagkayuring. ay ng puriba nga dili ta magkayuring, Brad Ron, Brad Eric, Brad Ever. Okay, niya ato pagkabasahon Reb sa The Voice Bible dinhi sa Hebrews chapter 2 verse 10 ingon ining nakapahayag, it only makes sense that God, by whom and for whom everything exists, would choose to bring many of us to His side by using suffering to perfect Jesus. Kinsa si Jesus? Ano dinhi? The founder of our faith, the pioneer of our salvation. Nga sa Cebuano, mao kini makatarunganon lamang nga ang Dios pinaagi kang kinsa ug alang kang kinsa anaang tanan. Mupili sa pagdala sa daghan kanato ngadto sa iyang kiliran pinaagi sa paggamit sa pagantos aron mahingpit si Hesus ang magtutukod o fundador sa atong pagtuo ang nanguna sa atong kaluwasan. Busa klaro, Brad Ever, nga si Kristo kon pundador man o founder dili sa Dili sa bato sa pamag-ang kun dili fundador sa atong pagtuo. Litra por litra mabasa sa Biblia Reb. naunsaon na kana karon. Di sakto gyud si Brad Ronnie nga Aquilino nabaling siya. Kung di nabaling, napukot siya siyang kaugang sulti. Mao lagi na og mangisda ta, mamaling ta isda, baya na magkitahin oy masulod sa baling og sa kuan pa sa kanta pa ni sa una ni kuan, pati isda hudot dumos patay na. Malumos man kuno katong naikanta ni Yoyoy Bilyamim Tena o ni Max Orban ba? Nakaron, nyata sa punto nga mao ni higalang Jervis Suaso nga si Kristo bato sa pamag-ang. Pero Bradon, ngano mang nakawali man tag Espiritu Santo, Bradron, nga ang katumanan si Master Tomas de Eugenio Sr. sa ikatulong hugna nga panahon. Nganong di man nato ipadayon ang pagwali sa bato sa pamag-ang nga founder of faith sa Sinayop nga pagkasulti nga nabaling siya si Aquilino matupad niya founder sa batos pamag-ang. Anong di mas Kristo atong giwali alang sa ikakahayag sa paglamdag sa pangutana ni higalang Jervis Suaso diri sa Madrid. Bradon. Okay, nindot kay nga pangutan ng Reverend Basa, tubago na ko usab kini sa nindot nga pagtubag. Mugamit ko Biblia nga mayong balita Biblia Catholic Edition Hiligaynon para mahatag nato ang nindot pod nga tubag. Ngano nga sa panahon nato, Reverend, dili man wali nga Kristo ug dili pod wali nga Hiuba ang atong gidala kay daan naman nga gi cut off ang wali ni Hiuba gibasa kaganina sa Jeremias 31:31-34. Og kini pong batos pamag-ang ang katumanan si Kristo giwali man ni siya sa panahon nila, Kolosas 1:27-28, pero gideklarar sa mga tinunan nga mawala pa ning pagwaliha kay di pa maong kahingpitan. Akong basahon ng prueba. Dili sa pahayag ni Pablo sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 nining maong Biblia Catholic Edition hiligaynon gingon. Kaya nga ato ni hibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. Question, Badrone. Ang imong gibasa, ang kahibalo di ay og pagwali sa ato ng pinulungan lugar kay hiligayon ni. Sa pulong sa Dios. Ang ilang pulong sa Dios nga gihatag daw kanila, dili pa daw tumao ang hingpit. Pero dunay hingpit nga moabot, pagka moabot ang hingpit, katong dili hingpit nga ilang giwali nga pulong sa Dios, magataliwan mo nang mawala. Unsa bang matanga sa giwali nila nga pulong sa Dios nga mawala? Para dili ta maalaan sa mga nagkalalain karon nga nagsunod sa atong programa, Bradron, nga may mga pagtulunan. Okay, ang wali nga gipasabot ni Pablo nga dili hingpit ug mawala, Reverend, wali ka na mahitungod kang Kristo. Pasahon niya po nako ang priba dinhi sa Biblia nga mayong balita Biblia Catholic Edition hiligaynon. Ari na ko mabasa sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 ingon sa pagbayad. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios, kag ang pulong sang Dios mo nang gingon ni Pablo nga ilang giwali pero dili hingpit ug mawala, nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. O di nakita nato igalang Jervis Suaso nga ang wali di nga Kristo mawala pa. Kami ba'y kausahan nga kini mga ministro sa PBCM hilas-hilas lang ni. Labaw na gyud ning hilas ning padim kay kawatan sa wali sa PBCM. Parang litag mo ingon sila, Bradron, Brad Eric. Ingon sila, di gani may mutuo sa PBCM, kay para nila lugar, pangsudlag, yawa,
Labaw na hinoni nga, na demonyo na hinoni padim, adto na hinoni mo too. Pero mga higala, kumutuo mo na mo, dili dito kay mga tulisan to sila kawatan, diri sa dili kawatan. Sa original nga nagwali. Niya ato pamatudan. Sa panon kang Hiuba nga siya ang giwali, pagkadili na mapadayon, gipasidaan, nga walaon ang wali, nga Hiuba o ang titulo niya bato, kay ipasulod si Kristo nga panahon. Karon kay giwala man ang panahon sa atong Ginoong Hesukristo, di man day magpadayon ang pagkabato sa pamag-ang sa pagsangyaw niya na. Di modo nga dunay puli sa atong Ginoong Hesukristo. Ang Biblia ba'y nagtudlo nga dunay puli sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Eric? Doon na ribirin, o atong basahon sa ang pulong sa Dios nga Biblia, diri sa Juan 14, versikulo 26, apan kun makagika na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan, puli kanako. Bisag di rata tama, no? Klaro, Brad Eric, nga ang puli di ay sa atong Ginoong Hesukristo. Sa imong gibasa, Brad Eric, Espiritu Santo, mao kana ribirin. klaro nga Espiritu Santo ang puli. Kumo Espiritu Santo ang puli, sa panahon nga si Hiuba adunay puli sa iyang pagkabato, ang bato sa pamagang, di si Kristo ang giwali. Di kung ang Espiritu Santo mawala pa man day ang wali sa bato sa pamagang nga mao si Kristo, di ang mapuli niya na mao man ang Espiritu Santo. Gitag na ba sa Biblia, Brad Ronnie, nga adunay magwali sa Espiritu Santo? O kana, dili usa ka tawo kay si Valencia Ramay, nagwali-wali nag-Espiritu Santo, Brad Ron, kay panghurot man niya nga, ang tanan ko nung mga nagsaulog ni Master atong Disyembre diya sa atua, Paulos ko nahugaw, siya ray limpyo. Wala makauyon si Master sa inyong gibuhat. Ngano man, tungod kay ang nagdala ni Ana sa ako nang giingon, hugaw. Maura po ni limpyo nga, nakulatahan ni Master tungod sa iyang kalimpyo. Gawad din si Master. Ako ang giatubang ni Master. Kay nganon, si Master nasayod na ako. Kay katong akong una-una, dili uyon si Master. Gisuntok na yung ko. Na, karon akong basahon Reverend sa di pa nato basahon ang mga tawo nga gihimong kasangkapan sa Dios nga magawali na sa dapit na sa Espiritu Santo ato sa nga ipahayag sa Biblia kay tuluman ang nagisgutan nga bato sa Biblia. Diin mao po'y gidugukan sa pagtubag nato sa pangutana ni Jerby Suaso nga dunay tulo ka bato, bato Amahan, bato si Kristo sa pamag-ang, unya dunay po'y bato nga puti nga mulugar nga titulo sa Espiritu Santo. Ug kana nakasulat gyud sa Biblia dinis Pinadayag kapitulo 2 bersikulo 17. Basahon sa nako Reverend Pinadayag kapitulo 2 bersikulo 17. Niya, ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalingog sa sulti sa Espiritu ngadto sa mga iglesia, ang mga madaugon paghatagan ko mana nga tinaguan o paghatagan ko siya usa ka gamayng bato nga puti nga sinulatan og usa ka bag-o ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga maoy magadawat ni ini. Sa ato pa sa gibasa nato gipahayag nga adunay madaugon diha sa bato nga puti nga adunay pagsulat sa bag-o nga ngalan. Buti pasabot, Brad Ron, nga ang ngalan nga bag-o nakasulat sa bato nga puti. Oo. Kay kung ang ngalan nga bag-o nakasulat sa bato sa pamagang, hayan nga kana. Mao nga atong Ginoong Hesukristo. Kung ang bag-o ngalan nakasulat pa sa bato, hayan nga kana. Mao si Hiuba. Tulo man lang ka bato, di kini, hayan, klaro, higalang Jerby Suaso sa Espiritu Santo. Og matod pa nimo, Brad Ron, mo din ni, nga na ay mga muwali sa Espiritu Santo. Asa, Brad Ron? Okay niya sa Biblia, sa unang Pedro, kapitulo 1, versikulo 12, gingon sa pagpahayag. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon, kundili kaninyo, na nagalagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo. Pinaagi sa mga tao, nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo, nga pinadalagikan sa langit mga butang nga niini ang mga manlunda nangandoy sa pagsudong. O kining maong tagna, Reverend, alang sa kasayuran sa tanan nga nagapaminaw, kay tagna mo ni natuma na kini. O ang katumanan niini nga mga tao, mao ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Muot ra ba, Brad Ron, kay inigbasa nilang Espiritu Santo ni Hermonias Macarayo og ni Dani Osay taon, magkanguhal-nguhal ba? Ingon sa kita ang katumanan nga nagwali sa Espiritu Santo, ang PEDM, Isos Maria y Josep, Santimaan, Santa Cruz. Nga no taon nga kamoy katumanan. Nga matod pa ni Brad Ronnie, pagka natuman na, dili natumanon pa, di pagpasalaang ng inyo, kay daan ra ka nag-ingon na kayo nga, dili bungkagon dani,
Ang PBCM, oh, master, unya kanong naghinomdom ka na, kamo ramay nagbuhat og pundok. Mo nang membro mo sa mga bungawis. Mo nang sakto gid gingon ni master nga pundok-pundok nga magagikan sa PBCM kaugdahan si Yawa kay naa diha mga butbuton. Oh. Anong Yawa butbuton kay moro man ang bakakon kanang bakakon moro man ang butbuton. Ang butbut sa unasan, Bradon, mo tay makaon. makaon. Pero ang butbut sa kawas, makahilo. nga gidala nila, Makahilo. ikamatay. Oh. Nakaron, kining pagkabato sa pamag-ang ni Kristo nga giwali niya pus Pablo sa episode 20, gitagna kana sa daang tugon, walang butang ni Jesucristo. Busa mga mahal namong tigpaminaw nganong dunay wali nga Espiritu Santo. Sa tagna pa lang dito sa mong tagna sa Isayas, dito na gitugon nga muabot ang panahon nga muadto ta sa kapanahonan sa Espiritu Santong panahon nga ikatulo. Hay nang priba, Brother. Niya itong pagkabasahon, Rib, sa Isayas, Kapitulo 28, versikulo 16, ingon niini ang nakapahayag. Busa mao kini ang giingon ni Jehova. Ani akaron, gibutang ko dito sa Sion alang sa usa ka patukuranan ang usa ka bato, ang usa ka sinulayan nga bato, ang usa ka bililhon nga bato sa pamag-ang, sa patukuranan nga malig-on, kadtong mutuo dili magadali. Higalang Jerby Suwaso, unsay tumong namo? Ang pagwali ni Apostol Pablo nga niangkon sila nga si Kristo bato sa pamangang sadyang nagwali siya sa Episo. Busa nasulat sa pasahon sa Episo 2:20. Tungod sa tagna sa Isayas. Pero sa Isayas nga gibasa nato, bato sa pamangang lang walay Kristo. Ang tag-iya lang sa katumanan ug ang masakop sa katumanan mo'y nasayod sama nga si Master mo'y nagtulo nga siya ang bato sa pamangang pagkasayod namo nga sakop mi sa iyang katumanan sa pagkabato nga puti Sa Espiritu Santo. sa Espiritu Santo kay si Kristo bato mas pamangang mo nang nasayod pod me. Pero nganong ang wali na din sa Espiritu Santo, giingon ko na nga diri pa lang sa tagna nanay pabala. Now, gibutang ko dito sa Sion alang sa usa ka patukuranan. Ang usa ka bato, ang usa ka sinulayan nga bato, ang usa ka bililhon nga bato sa pamagang sa patukuranan nga maligod. Katong mo tuo, dili magadali. Buti pasabot na daan katong mo tuo, dili magadali. Nga naman, kay kung magpahinaya ka, tuo lang ka tuo, unya napay sumpay, di nagpabilin ka sa atong Ginoong Kristo, di ka kaabot sa bato nga puti, nagpabilin ka lang sa pagkabato sa pamagang sa pagtuo. Nga unsay katumbas ni katong mo tuo, dili magadali. Biblically speaking, brethren, unsay suportar ni sa pagpamatod sa Biblia, pinagi sa atong pagbahin-bahin kay ang pulong sa kamatuoran o sa Dios sa ikaduhang Timoteo 2:15 sa bugna nga Biblia o nang hubad na sa King James Version nga ang Santiago tawgon og Jacobo sa ikaduhang Timoteo 2:15 nga kinanglan nga ang usa ka magbubuhat sa Dios nga mga sinugo kinanglan makamao mubahin-bahin sa pulong sa kamatuoran brethren sa pagbahin na. Unsay kahulugan o buti pasabot nga kadto mo to dili magadali. Okay niya Reverend, ang kahulugan sa gipahayag na daan sa tagna nga ang bato sa pamagang inig-abot tuuhan pero dili ta magpahinayak or di magdali-dali. Diya sa Proverbio Kapitulo 25 versikulo 8 mo niyang nakasulat. Dili ka magmadali-dalion sa pagpanlimbasog. Nganuman nga dili man ipadadali sa pagpanlimbasog. Tingali unya, dili ka mahibalo sa imong pagabuhaton sa katapusan ni ana. Bisag diha lang ta brother no? Matinaw na. Ang gisgutan sa Biblia, ang punto, dili ka magmadali-dalion sa pagpanglimbasog. Nga naman, tingali niya, dili ka may balo sa imong pagaboton sa katapusan niya na. Maubitang gitugon. Katong mutuo sa bato sa pamagang, dili magadali. Nga naman, kay basig dili ka may balo sa imong pagaboton sa katapusan niya na nga, napaday Espiritu Santo. No. Ang bato nga puti. Nakaron, kung sa Biblia, brother, nga ang maayong balita, diha naman kita sa Espiritu Santo, sa bato kaputi. Saon sa bagi pakasama ang wali nga Espiritu Santo, Brad Eric, sumala sa Biblia, saon sa gipakasama? Dinhi Reverend, gipakasama ka na og bugnaw katubigan diri sa Proverbio Kapitulo 25 versikulo 25. Ingon sa bugnaw nga katubigan alang sa usa ka giuhaw nga kalag, mauman ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta. Busa gitagna sa Biblia nga ang Espiritu Santo nga balita gipakasama og bugnawng tubig kay og ila pang himuon brethren
Brad Eric, Brad Deber nga mayong balita kang Hiuba di na gani ipaden pagtudlo na. Kung ila pong himuon nga balita kang Kristo nga batos pamag-ang. Nga mao nay mayong balita wa na gani gikat off lagi kay dunay balita na sa Espiritu Santo. Di mo na nga ang balita sa Espiritu Santo mo nang gipakasamag bugnaw tubig ingon sa bugnaw nga katubigan alang sa usa ka giihaw nga kalag mao man ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta. Sa ato pa kung kita di ay ang katumanan, brother, nga matod pa niyo, pagka matuman na ang tagna, dili kay tumanon pa. Naasa man nga halayo sa James Mopat translation kanang Isaias 43:5 nga ang tagna di ay nga halayong yuta adto di na matuman galang Jerbiswaso nga magwali sa Espiritu Santo nga bato nga puti sa halayong silangan. Unsay priba, Brad Deber, nga sa halayong silangan, Brad Ronnie, Brad Eric, Brad Deber, ang katumanan sa giingog, halayong yuta nga mo dala sa maayong balita sa Espiritu Santo. Niya kini nga bibyare, the Bible, James Moffat translation with concordance. Nausab kita ni Ana para ipakita nato sa atong kaatbang Bradon. Nabay mo Bradon, no? Aduna usab, Reverend. Ginabuan gini na mo kay dili nga nagkinapayas mi nga nagwaliwalig referensya, diferensya di inawat-awat. Hain ang priba, Brad Deber. Ni Arep, din sa Isaiah chapter 43 verse 5 ingon niini ang nakapahayag, "From the far east will I bring your offspring, and from the far west I will gather you." Nga sa Cebuano, gikan sa halayong silangan, dadon ko ang imong kaliwatan, ug gikan sa halayong kasadpan, tigumon ko ikaw. Higalang Jerbiswaso diri sa Madrid, nangita magigag kinsang pundok nagdala sa katumanan nganong may bawaan nga ang nagdala batong puti o kami may nagwali. Unya, kung mangita kag priba, ang wali nga Espiritu Santo gipakasama magbugnaw tubig mulutaw sa halayong yuta. Kung diin man sa halayong yuta, halayong silangan. Unya niaman mi sa Pilipinas. Pero diing parte sa dapit sa Pilipinas, wala sa Luzon, wala sa Visayas, kung dili niya sa Mindanao. Pero abot dito og sa uban pang nasod nga nay mga membro niini. Og ang main office, central office, naa sa Barangay San Antonio, saan Misamis Oriental. Dili sa Danau, nga padiman to nga, awatiro ba ning mga tulisang dako ba sa pagpamatuod? Sila si Hermoines Makarayo og si Daniel nakwa og kauban yang mga mini ba nga istro, mini. Nakaron, kining nasod nga Pilipinas kay sa tagna na may halayong silangan. Kini bang nasod nga Pilipinas nga diin diri mo lutaw ang wali nato kay Espiritu Santo, Brad Ron? Kini ba'y halayong silangan, Brad Ron? Kining Pilipinas nga diin naakita diri, Brad Ron, nahimutang? Halayong silangan kining Pilipinas, Reverend, mugamit tag referensya nga kining libro nga referensya dili kasupag sa Biblia, kining referensya Asia and the Philippines. Nasab ko ako nana. Nasab ko ako ana kini. Napoy kang Bradiver. No. Ahay mo Bradiver. Naa. Kana inyong buhaton ikim awat tirong dagko ning mga tawana lagi. Di ba magsuwat-suwat papel ba? Di magsuwat-suwat sa papel ba? Namoy libro nga kabon kay mo na ilanan. Ang baton nila bro atong tambagan nga dili nila ipakita ng ilang papel magkinagaskas ano inog na abay referensya bisat taliwala diferensya. Okay, basahon ako, Reverend, din sa Asia and the Philippines Collected Historical Papers by Horacio de la Costa, S.J. There is a page 169 sa pagpamatuod nga ang Pilipinas nahimutang gid sa halayong silangan diin diha mulutaw ang mga tawo nagawalis maayong balita nga gipakasamag bugnaw tubig. Far East on halayong silangan, it cannot be without significance that the country which stands almost at the geographical center of the Far East, the Philippines, should also be that in which Christianity has taken the deepest root. Nga sa ato pang pinulungan gingon, dili mahimo nga walay kahinungdanon nga ang nasod nga nagbarog hapit sa geograpikanhong sentro sa halayong silangan, ang Pilipinas. Kinahanglan usab nga diin ang Kristyanismo nakagamot sa labing laom. Nakita na to, ang Pilipinas day halang silangan Jerbiswaso. Diri, may nagwali, di natuman, inka, unsaon pag-ila nga, kinsa ng punduka, kami may nagpaila. Kung doon na po'y magdala-dalag bato nga puti nga, hungaw po ang pinamatudan, murag tao nga, wa na ngipon, magsulti, naghuhal-nguhal. Adi, ito. Ha? Kaya na may mga awatiro,
Busa, mo na nga, ang Espiritu Santo, nga among giwali, mo gina ang manluluwas. Gani natay, pabor ba nimo, Brad Deber, di ba, ang manluluwas, unsay, priba nga ang Espiritu Santo nga katumanan. Atong magtutulo, mabasa ba litra por litra nga ang Espiritu Santo manluluwas, Brad Deber? Oo, Reb, atong pagabasahon sa kini nga Biblia, the Passion Translation. Okay, niapoy ato atong Napoy gipakita. ako, lain nag-design. Lain nag-design. Kasi mo yun sila mamakak. Na, timan ang kolor, o niya, di man ta mamusta, bro, si mo yun siya, bakakom, sa na, di Passion Translation. Atagan ta mong 10,000, timan ilang ni. Pero, panang litag, tinuon ning akong gikuan nga di Passion Translation ni, hatag po mag 20,000. Sa dili pabasahon ni Brad Deber ang Kapil di man mo. og sa dili pabasahon ni Brad Deber ang dipasyon sa pagprueba nga ang Espiritu Santo manluluwas. Pagprueba sa Pilipinas nga nahimutang sa lain sila nga dili lang kay Asia and the Philippines ang among prueba. Doon na pay kining gitawag a brief history of the Brief Philippines. history, naagyapon taan na. Naagyapon. Bradron, ako sa waong kay nagatugan o naa. Summarize lang namo sa page 114 by Leandro H. Fernandez ang Pilipinas nahimutang sa Far East usab. Nya din mo lutaw ang mga tao nga nagawali sa balita sa Espiritu Santo. Nya kining Espiritu Santo gibasa sa Biblia. Naman na diya. Bradron, ma-display man ang brief history. Pwede. Display na to. Mo na siya. Kanang read, Bradron, ato lang ipadayag. Mo na ang page 114. Pero kung kini naa sa page 110 na atong ipakita ang nakasulat diya. Okay, now. Palang pagbasa, Bradron? Okay. Sa Cebuano Paradiso. Dito na. Sa panahon ni Legazpi, ang Manila daw maoy nagunang sentro sa komersyo sa Pilipinas. Kini ang sentro, kini Pilipinas sa pamatigayon sa halayong silangan. Buti pa sa tigalang Jerby Suaso nga dili lamang kining gisgutan nato nga Asia and the Philippines. Niya pa ang A Brief History of the Philippines by Leandro H. Fernandez. Unay matuod nga magwali nga dili gyud diferensya pero tanawagan ining pan-em. May siya mabasa sa A Brief History. Sos nagduko-duko nadugay mugawas mang kupunban kay mamatong atong giwali. Wa man dia ila kopya lagi. Na mo na og ato nang nakita mabasa kita usa ka pagpriba katong giingog the Passion Brad Deber nga ang Espiritu Santo manluluwas gyud. Okay. Niya ato pagabasahon din ni Reb sa John chapter 14 verse 15 to 17. Ingon niini ang nakapahayag. Matud pa dinhi. Loving me empowers you to obey my commands, and I will ask the Father, and He will give you another Savior, the Holy Spirit of truth. Nga kung sa Cebuano, matud pa dinhi. Ang paghigugma kanako naghatag kanimo gahom sa pagtuman sa akong mga sugo, ug ako mangayo sa amahan, ug siya maghatag kaninyo og laing manluluwas. Kinsa maning manluluwas una dinhi ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Panglas nga si Master na may audio clipping katong last Bradron nga clipping nga si Master nagpasidaan nga sa PBCM lang nga magwawali ang tao mamati. Manay bantayan, gibayulit ni nila, Bradron, sa mga naglain. Mary Alcasarin o Periloso Baylo, kasi siya naman kuno, si Master Bradron, na, siya na in person of Master, kining gitawag og Seal of the Living God. So, siya na kuno, kaya di na kuno mo balik si Master, di siya na lang. Unya ang taga pad-impod, kaya nampoy naglain si Mary Alcasarin nga for the world spiritual Division Kingdom of One Living God, I am who I am, 7-star general. Pero sa tinundanay lang, PBC man ang gingalan, wala na nila. Si Master ang atong tuwan, tinud maka, nga nagsunod mo ni Master, pamatia ang pahamangno o sulti ni Master, nga atong madungog, nga sa magwawali lang ta sa PBC, mamati. Okay. Wala gyud kanila. Sunod na, wala na ilain ko. Namuyagyat. Sa kinatibok ang sunasot. Ang wali lang sa bibisiin. Ang tao maminaw. Kahit ang tagadasdaton, kayang tagwali, gomero mau ang Biblia. Kahit wala magwali ang bibisiin, na nagpataka, na nag-unsa, kaya ikasumbong, kayang tagwali, ang alibino. Pwede. Ikaduha. Kahit ang bibisiin, gagaitan sa mga libro na dokumentado. Kaya hindi manuhali ang bibisiin, ibasdatan na lang. Na magyaw-yaw-yaw-yaw ka diha. Wala kay dungawan ng mga kasaysayan sa libro sa buong kapalibutan. Bisang pagani sa Encyclopedia Americana o Britannica. Basta,
inyong kuminawan. Ang atong lagi karon sa break saying Busa, napamatud-an nato makigsanan nga pamatian ang wali kuno sa PBCM. Di na agyo di ay PBCM nga nagwali. Dito mahugpong. Pag ingog hugpong, magiusa. Pamatia ang pahamangno o sulti ni Master. Tinon maka nga nagsunod mo ni Master. Niya atong patalingugan. kinahanglan. Inyong sabtong si kanunay. Kinahanglan. Ayaw ka mo pagpalibog-libog. Ang tao lang mo nalibog. Dili kay ang Diyos mo ang nalibog. Una-una, kung maingon ka, na kinay mo ang katumanan sa Biblia. Kinay mga pangitabo, karon nang kinahidawaan man mo nga mo na magpabiling ka daliha. Sa usa ka pagtulunan. Na iya sa ka dili kay Diyos. Sa usa ka pagtulunan. Na iya sa ka dili kay Diyos. Basta kinahanglan basta ibigay lang ang inyong kautulan. Basta kinahanglan basta ibigay lang ang inyong kautulan na walay ginutuban sa mga mayong pagsabat. Ang lamig ng pagtuo. Basta inyong kuminawan. Ang atong lagi karon sa break saying Busa, napamatud-an nato makigsanan nga sa PBCM. Maghugpong. Busa, mga mahal namong tigpaminaw, ilabi na kanimo Jervis Waso nga nangutanan diri ka namo kinsay katumanan kami. Busa, kini nga pangutana na tapos nato og ang uban nimong pangutana sundan lamang nimo ninyo usab sa mga nagsunod para makuha og mahilakip kamo sa pagkasabot sa mga tao nga nagapangutana alang sa ikalamdag sa kaisipan. O miabot na mga oras sa ngalan na lamang sa magtutudlo Divine Master Tomas Dinyo Sr. kini ang inyong alagad, Chief Minister sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio sa ngalan sa kauban nga Ebanghelista o Ministro. Kini usab inyong alagad, Ebanghelista Brother Eric Camus. Kiniusab niyo igsuon, Brother Dibs Rizaba. O kiniusab ang inyong igsoon Ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.